Nakalutan sa mga otoridad ang patayng lawas at tulo ka mga lalaki sa gumahan sa Nabundas Sharif Saidona Mustafa, Maguindanao del Sur nitong Biyernes sa hapon. Nakaplaga ng mga patayng lawas nga gipanggapos o giusara og lubong sa usa ka bangag. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga ang tulo ka mga biktima na report nga missing sukad nitong Mayo 11 ning tuiga. Positibong gila sa ilang pamilya ang mga biktima nga sila John Luis Olarte, Jerry Olarte ug Ronald Alumno nga pulos taga Calatagan, Batangas. Maghatod ra unta sila sa ilang ginigosyong kanding sa Maguindanao del Sur. Sumala sa Maguindanao Police Provincial Office, migawa sa gihimong post-mortem investigation sa mga patayng lawas nga usa ang nakitaan og mga bunog sa lawas samtang ang duha kanila nakitaan og bangag sa ulo. Dili pa matino sa kapulisan ang hinungdan sa pagkamatay sa tulo ka mga biktima o kung si kinsa ang responsable sa krimen. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Kaganiha, gisakay sa C-130 plane gikan sa Awang Airport ang patayng lawas sa mga biktima nga gisulod sa metal casket. Sa Villamor Air Base, mitugpa ang C-130 plane pasado las 2 karong hapon, di nagulat ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Dalhon ang mga biktima sa ilang lugar sa Batangas. Gikatakda silang ipanglubong karong Biyernes, June 6. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.